PRB, duwa ta. Nungtang volleyball. Sige ba? Unya, unsa man, kumpleto na ta o kuwang pa kay manawag ko sa mga kaila. Nagkuha pa tagtulo na. Palawag lang para abdulay ta. Right! Nice game, guys! Ala, uy, kinsa man tong nakapuwa ganina, no? Gwapuhan niya, uy. Unsa kay pangan niya, no? We have already in the Hoy, Arvi. Bangon na diha, oy. Humanang bakasyon dong, ting klase na. Bangon na diha kay maliit na unya ka. Ako ganina rabi ako nagsigig pamukaw nimo ha. Duka pa ba yan, ma'am? Duka palagot gyud ko ha. Kung volleyball gani bisag asa lang ka maabot. Unya karon ting klase na magtinapulan ka na diha. Bangon na. Duka pa yun, uy. Paita sa ni mama, uy. Pwede naman kung tato nga di pa kumusod, uy. Kaya pa manggi tarong nga klase basta first day. Ay! Sorry. Ala, siya man itong naasa balibulan nga guwapo. Uy, tumboy de siya. Sa! Lagi, uy. Sige, balik. Gani, tumboy siya ba? Kaya naka-uniform binabay. Nga, ano di ay? O di pa ka na? Bayot ka niya, tumboy siya. Oh my gosh. Ikaw ba? Feel si kayo mo magkauya mo, no? Feel ka dyan. Hi guys! Uy, birthday na ko karong Sabado ba? Ato niyo sa amo ha? Uy, ako ka rin, magtudyo ko. Ikaw pa. Ikaw Harvey, wa mo ka magtingog diha. Tampong ha. Oo, oy. Ikaw pa, Karin. Salamat kayo sa invitation, ha? Dali, dayon mo. Ay, dayon mi, oy. Ay, inato ra gining akong handaan ni. Uy, Harvey, dali mo dayon. Oy, Jumex! Happy birthday! Jumega! Oh, gift na ako, ha? Para na ninyo. Uy, pasensya na day, ha? Pasensya na, Jumex. Di kayo na ingon anak kanindot, pero magamit ginani mo. Ala, As in. uy, thank you kaayo ha. Di mo ko mamili, good. Alin na pangaon na mo. Uy, Celine! Alin na mo, pangaon na mo. Happy birthday, Karen. Oh, Ay, nood. Ila-ila sa day mo, Bi. Celine, sila day ang ako mga friends nga nasuod na po na ako sa school. Si Harvey ug si Carl. hala. Hi, Carl. Harvey, nice to meet you. Uy. Gid siya. Lalaki gid na tinuod, uy. Og Harvey, Carl. Yes. Si Celine, my newfound friend. New student ni siya sa atong school. Klaro, may mong gikilig na yuta ka. Saba, uy. Ah. Abgid ka ikada. Sige na mo, sige na. Pangaon na mo. Sige. Lar, asa na ba? Asa ng basa, Tagay oy? na daro. Mo pa tagay ka rin. Be. Ay, kakarin pa rin, ay. Pero, uy, chika sa kaninyo ba? Kani si Celine ba? Luoy, kani siya sa ilag agi ay. Uy, Karen, ano lang ipanagbi? Uy, mauwaw to na unsa mo. Sige, Karin, isultin na. Maminaw mi. Tristed ka, Arve? Ha? Ikaw ba, lagi kay kakar. Kumas kay ka, eh. Bitaw. Nani si ex for 5 years nga girl. Oh. Unya, luoy kaayo siya kay gibinuangan man ang sis girl. Samtang uyab sila, nasa ilang uyab ang girl. Uy, hala. Mao ba? Oh, may, Celine, kamu lang sa kong friend, oh, nga si Harvey. Oh. O, siya uyab. Sige, pwede na sad. Oo, sa? Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw, Car ba? Ikaw ba? Ikaw, ganina lagi ka na ko, ha? Sumugan kay ka, ha? We, ka sa kagwa ka na, ina. Ay, sa to, Harvey? Naibog ka ning Celine? Aligriha ka ninyo no kung kami magkadayon sa. Naunsa mo, oy. Paghilom ko na mo. Kami na sa ninyong natripanda. Ngano day, Harvey? Di ka ganahan ako? Sa? Gigiling silang bayot. Ay, imong naong. Pero bitaw, Celine, no, ay padaan ng mga higala na ko, ay. Mga santulon kinig mga utok.
Hubog ra ka, mao nakasulti ka ana. Hubog lang. Mao na, okay? So mamauli na ta oy. Di ta palabig inom ha kay tingalig ma-rape ko sa daan. Rape mo taon, way mo rape di mo eh. Unsa? Mo na ako ng report ka. Failure binabayuta ka. Uy, kinsa man ning nag-text na ako eh. Number man eh. Basahon. Hi. Available ka today? Nangita lang ko og paistorya. Uot kay nga akong dughan nun kung okay ra. Si Celine di ay ni... Oh? Ha? Uy! Si Celine man di ni. Pagkikitaan lang na ako, eh. Thank you kaayo ha, nga nakikita kita na ako, Harvey. Way problema, oy. Naunsod di ka. Ay, kalagot ko na kung ako nasa kong ex. Bago lang gina ako nahibawan nga, iya lang kong gigamit. Iya lang kong gibuang. Mas gaano pa man sila siyang uyab ron. Bali ako, iyang gihimong pang 2 time. Imagine na, 5 ka tuig nga iya kong gitunto. Ay. Mga ginay nakapait nato, Celine. Mabayot man o matumboy. Tagsara kay may tabo nga higugmaon tag tinuod, no? O ban gani nga mga bayot, manluoy lang ta. Kay mangita lang gid og kwarta para dunay ka datong sa ilang ikals. O baka ang tumboy sad para sa ilang ibay. Harvey, Kalit nang gugag kaseryoso diha. kung kita na lang yung ka, Usa? Ay, ako pag binuang niya Celine, uy. huwag ko mapinuang eh, seryoso ko. Uy, di ka kiwawan nga bayot imong uyab, ha? Anong kiwawan man? Kung moingan gid ay ko nimo, ganahan ko nimo eh. Usa? Hoy, sure ka? Lagi. Yun sa man. Nakaba ko'y chance, ha? Dali aras panahon, dear, no? Mura pa ito, bago lang ka itang gitupo-tupo nilang Karen o Carl. Nya, gipanguyaban ti ka. Pero na, 8 months na ta. Lagi der, no? Og thankful kay kunimo di kay pinangkay kay kunimo. Murag kong tinuod nga ibay, oy. Feeling faces kay ko. Basta para nimo, dear. Tungod kay love kay ta ka. Love sab kay tika, dear. Dear, Mm. mura bang natay problema? Ha? Nga naman? O ano man ko, tungahay sa binuwan akong sakit, dear. Ha? Unsa dear? Duda ko mabdos ko. Unsa? Daan pagid ko. Patay ko inilang mama gyud. Patay jud ko. Nadaman ta sa atong kahubog atong gabiuna ko. Ay, Oy! kabalaka. Noon sa mga kay kabalaka, good. Ha? Permiro ra mo ilisod, ani. Kaya ni nato. Basta ayaw lagbuhi, dear, ha? Pero dear, mga bata pa magutag ko. Ako 18 pa lang niya, ikaw 17 pa ka. Dear, lain sa kag-ato ning ipakuha. Naa naman eh. Ato bangon ka na lang gid ni. Sultian na tong imong mama. Aron dili sila makalitan. Sige, kuyugan ti ka. Oh, dear. Uy, kaseryoso bayag panagway ninyo. Ma. Ngano ka, uy? Gihila ka man gud diha, nak. Ma, ikaw lang sa among unahon sa kuan maha, pag-istorya maha, sultihan ka na mo ani maha. Patay-patay para god. Bahin sa unsa man na ba? Ma, di lang kay mi barkada sa silin ma. Kuan, uyab gyud mi madugay ra. Unsa? Oo. Uy. Ay kaamaw baya di mong anaka ka. Sure ka, nak? Aw basin maayo hinuon na kay babae ra man gihapon mong lalaki. Pero naalagay problema, tita. Ha? Naging- Ngano man? Ma, Mabdos ko, tita. O si Harvey mo ay inahan. Ay, amahan di ay, tita. Si Unsa? Ginoo ko. I've always been a man with a plan with you. It seems familiar yet it all wa makasabot si mama sa ilang ibati sa dihang ilang nasayran nga nagsabak si Celine sa among anak. Og sa dihang naibaw si papa, bahin na mo ni Celine, pero tigin ako kulba, uy, kay gatuog yun ko nga sumbago kong papa. Pero niyang lipaya, uy, kay at least daw, bisag ingon anik ko, makita gihapon ko no niya nga akong liwat. Nalipay lang sag ko, ug kami ni Celine, kay supportive kaayo nga among mga family namo. Ug sa pagkakaroon, naa nami tulo ka anak ni Celine. Og naa mi gamayng business karon nga mao'y among gikuhaan og income to support our family. Dini nila ko to. Pagdagang salamat, Ari man! so unexpectedly
Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalang kaagi ni Harvey nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga nagkalohan unexpectedly. Maybe I'm falling for you. Suddenly, oh, you caught me. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalaw at mga sukinti paminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papeda sa inyong nagalanlaing kaagi